Kini nga tulay akong ipakita sa inyo karon mao ni siya ang tulay nga mo konektar gikan dinhi sa tubod Lanao del Norte tabok sa dagat paingon sa Tanggob City. O gusto na ko ni siya ipakita o ipaabot sa inyo kay mao ni siya ang pinakaulahing kalambuan sa gitawag nilang Panguil Bay Bridge. Og sa katas-o ni ini nga 3 ka kilometro kapin kon 3.17 kilometers kun mahuman or ma-realize kining nasampit nga tulay pohon, siya ang maghawid sa titulong pinakataas nga tulay dinhi sa Mindanao. Unya dayon gikabutyag nga tuig 2024 mahuman kining nasampit nga tulay og pwede na agian sa mga lumalabay nga mga sakyanan dinhing dapita. So gusto na ko pasalamatan ang mga tao nga naningkamot sa para ma-realize kining nasampit nga proyekto. Unya dayon sa mga tao pod nga naningkamot sa pagtrabaho, labi na kini mga kontraktor, kini mga laborers ug uban pa engineers nga nagtrabaho ani. So salot ko silang tanan. Unya dayon pohon mapusla na ni dili lang nato apil sa atong sunod nga mga henerasyon. So ako lang ning gi-picture tungod kay gusto na ko ipakita nga kon mga proyekto nga dinagko or maginagmay man ang Mindanao dili gyud malupigan. Kini nga tulay grabe gini kagamit tungod kay kung moadto kag Tanggob City gikan dinhi sa Lanao del Norte musakay pa kag barge sa Mukas padulong sa Usami City. Unya dayon kung dili pwede pa ka motuyok ditong dapita sa Aurora. So medyo mudagan pag mga pila ka oras aya ka mo abot, pero kun mutabok ka gamit kining nasampit nga tulay, pila lang ka minuto. Kung agion nimo ang nasampit nga tulay, pila na lang dayon ka minuto gikan sa Lanao del Norte padulong sa Tanggob City. So dako siya kanang si tawag ani, dako siya kahimuan ba sa mga lumalabay dinhing dapita. So kung bag-o pa ka sa akong page, palihog kog follow sa Clyde Vlog para daghan pa kag mga laag nga malaagan. Unya dayon palihog na lang kog share sa atong mga video tungod kay ato lang yung advokasya is to promote Mindanao ug ipakita kung unsa kanindot ang atong lugar dinhi sa Mindanao nga dili nila angay kahadlukan. Tungod kay kitang mga Mindanawan, mga maayong tao man ug walay angay kabalakan. Okay? So usbon ako, muni siya ang pinakaulahing kalambuan sa pinakataas nga tulay dinhi sa Mindanao, ang Panguil Bay Bridge nga mokonektar gikan sa tubod Lanao del Norte padulong sa Tanggob City.